Kandusanan! Sa mga magpa-shoutout o ni-comment sa among YouTube channel, like a burn aninohon. Mga kandusanan, pasensya na mga kandusanan, nga naglain ang panahon karon mga kandusanan. Kandusanan! Paki-shoutout ko sa next video ninyo. Gikan kini kang Joshua Gala Leones. Hello Joshua! Hello, Joshua! Thank you sa imong gipaabot nga mensahe o pag-comment sa among YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Yes, Thank you so Joshua. much. Thank you, Mga thank you. kandusanan, pasensya na po, mga kandusanan nga naay motor. Kusog kayong kuan sa motor karon, no? Tingog sa motor. Pasensya na, mga kandusanan. Hindi na siya tuyuon, kaya man na to hawak sila. Yes. Kandusanan, cute naman ni baby. Ingat dyan, baka tukain ka ng duck. Nga pala, nadikitan na kita. Polpak, pakibalik na lang. Invite kita sa live stream ko tuwing Lunes hanggang Biyernes. 9 ng umaga. Tulungan kitang umangat itong channel mo. Sabihin mo lang, invite ka ni Choti. Libre po yon, walang bayad. See you! Gikan kini kang Choti EB channel. Hello, Hello, Choti! Salamat sa mga paabot nga mensahe. Yes, salamat, Comment sa among salamat. YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you, Choti, thank Aabangan you. namin yung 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 live live mo. stream mo. Oo. Abangan namin yan. Ang lawak ng taniman ng mga loya ng Tagalumad, Lods, 1 year makaka-harvest na sila. Magandang project ng NCIP. Salamat po sa pagbahagi, bagong kaibigan. God bless. Gikan kini kang Adro Vlog 64 Moreno, Saudi Arabia. Hello, Kuya Hello, Adro! Kuya Adro Vlog. Thank you, Salamat thank sa you, imong Kuya. ipadala nga mensahe o pag-comment sa among YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you, Kuya Adro. Thank you. Kandusanan, kinsa pa man imong ipa-shoutout karon mga kandusanan? Mga kandusanan, shoutout pala ako kay Ate Ilby na sa taga Tumipi, Cold Spring, Puting Bato, Kabadbaran City. Thank you, Ate Ilby. Shoutout pala ako sa pamilya Aninohon Nga naa sa Puting Bato. Puting Bato. O sa mga Aninohon nga nanginabuhi taon sa Maynila, Aninohon family, ingat kayo dyan kay naglaing yun ang panahon. Shoutout pala ako sa taga Tandag, taga Flowing, taga Bigtasan, taga Onaban, Gamot, o kang Rosmi Lavilla. Thank you guys sa imong sharing sa among videos. Thank you very much. O sa tanan namo mga subscribers, Thank you, tagabang, thank you, thank you. oo, sa mga viewers namo, thank you so much. Sa mga taga-Bangunay, Habong Gago, San Del Norte, Magsaysay, Bulubolo, San Vicente, Santiago. Libas, Santiago. Thank you so much sa inyong support. Yes. Oo, kay kung wala mo, wala pud me. Yes. Thank you so Thank much. you so much. Unsa pa man, murag natin nalimtan na Shoutout pala Kandusanan. kami sa kaibigan namin nandyan sa ibang bansa, si Jen Pilais. Hello, Jan! Thank you sa imong pagtano karon sa mong Sa mong- pag Thank you for watching sa among sa among live karon. Kandusanan dyan. Ingat ka dyan Ingat ka palagi. saan siya sa Saudi. Ingat ka dyan. Saudi. Sana makauwi ka na. Miss Yes. ka na namin. Yes. At saka kang Gingging. Ano Oo. pangalan ni Gingging? Maritis Corda. Marites Corda. Hello, Thank you sa Maritis. pag-sponsor. Amping dyan. Salamat sa imong pag-sponsor sa mga make-up. Thank you so much. Gimingaw namin nimo kay wala na yung mag-sponsor sa among mga Something. Chu-chu-chu-chu. Takadjo. Chaka-chu. Okay. Hi, Day! Hi, Day. Mag-ingat Ingat ka dyan. Ingat. Sa mga tanan mga subscribers po na mo nga Yes, taga-paapa. Oo. Taga-paapa, Thank you shout out so me much. sa inyo Shout out me tanan, sa inyong support. Ingat kayo kay karon murag kaulanon gyud na. Ginoo ko. Oo, kaulanon gyud karon. Naglain gyud ang panahon kandusanan, di ba? Correct. Lain yung sige kilat-kilat daw. Oo. Naagid siya. Nga, Muning
Sa mga gusto nga magpadala sa ilang mga sugilanon, di ba, kandusanan? Yes, Kung kinsa man tong na mga kahinatid sa ilang mga kasing-kasing, ipadala lang sa among istasyon nga wala pa marehistro para atong mga taga-ag solusyon nga mga tambag balibag. Kandusanan like di magkatawa ko sa atong mga kanang sa atong mga kanang letter viewers, sender? atong letter sender nga mag-PM sila sa atong Facebook account nga magpadala sa ilang kanang tinuray. mga sugilanon. Oo. Unya Tinuray. atong ibalihon ang ilang mga sitwasyon sitwasyon, para dili pud kayo seryoso, di Kay ba? kabalo ba yan mo? Tari yung gipadala sa mga letter sender dili gid na mo medyo iseryoso kay ngano. Yes. Vlog ba ning ato? Dili man gini siya tambag Yes. nga insakto kon dili tambag balibag Tambag naman gini siya balibag. mga kandusanan. O sa mga Oo. yes, kung sa mga gusto nga kanang magpatambag balibag, Oo. PM lang mo sa among kanang kuan, sa among kanang Facebook account o Yes. ipadala sa pwede po siya ipadala sa GCash, no? GCash, sa hotline namin sa hotline Palawan. namin sa Palawan. Yes. Oo. Oo, Ano pwede na po siya mga kandusanan, ipadala lang niyo kung gusto niyo magpadala. Para maato ng mautay-utay. Giubo ka? Oo, Giubo lain na atong ng panahon. Oo, giubo atong kuan, Gilok pasensya na, ako oo. online. Pero mga Pasensya na, kandusanan, oo. more among gihangyo sa inyo ha. Ayaw jud ninyo kalimti pag-subscribe sa aming YouTube channel. Like a Burn Aninohon. Please subscribe. Please. Please subscribe. Thank you very much. Wala nang tayo nalimtan mga kandusanan. Wala Oo, pa. sa gusto nga ka nang magpa-shoutout, no? Oo, Kanang comment lang. mo sa mo kanang YouTube channel, Like a Burn Aninohon kay kuan ato nang i-shoutout diri sa among kuan, sa among YouTube channel. Pwede to ilahin Oo. po na nato pag-shoutout. Ilahin Pwede na to i-live sa atong page, no? Oo, Pwede na sa to Facebook page oo. na mo. Pwede Amo na na to- siyang i-live. oo. Pwede na to. Para may oo. balaan din ninyo. Tanaw lang mo. View lang mo para Sige. makita jud mo. Okay, mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Bye-bye. Thank you so much. Thank you very much. Thank you.